tinigom sir, aduna ko'y proyekto, di ba, the previous month sir, aduna man gyud ko'y mga projects nga katong mga balay nga tuldar ra tawon, nangita tagpaagi nga matabangan bisag payag, bisag gamay. Kuanto siya sir, personal to nako nga gipaningkamutan, pero nagpasalamat ko kay ang ato ang grupo sa NPC, sa Kakong Chikiting ug sa Teves Cares, niduyog sila sa ako ang proyekto by giving me moral support. Niadto sila sa ato ang project. Nagpasalamat sa gid ko kay full support gid sila nako sa ako ang mga projects. Apil na tong sa feeding nato sir. Dula mayong hapon kita na to ang imuhang panimalagi bag-o ni Ma'am Elby. Unsay imong ikasulti niya? Daghang kayong salamat, Ma'am Eldo. Di na magkalimutan. Mm. Maayo kayo sa sir. Mm. Mabangon. Mm.